Mayong buntag nausab sa makausapa sa tanan. Salamat sa Dios paghatag kanato sa mayong panahon, sa mayong panglawas ug mayong lason sa usag-usa. Palakpakan nato ang Ginoo mga igsoon. Unang adlaw sa atong pagtukaw, pagmata ining sayong kabuntagon alang sa dugang pagpakahulugan sa atong pagpangandam sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo nga natawo na uban kanato apan taliabot usab sa iyang ikaduhang pag-anhi, sa iyang ikaduhang pag-abot. Simbang gabi, Misa de Gallo is not just a celebration we need to do following the tradition. Hinauton ta nga dili lamang pagsunod sa customary, sa nabatasan, sa naandan sa atong mga katigulangan o sa mga nangaging panahon, but let this also be our spiritual in the preparation for Christmas to commemorate the birth of our Lord Jesus Christ. Kabahin sa atong tradisyon, mao ang paghunahuna nga kung atong makumpleto kining siyam ka adlaw nga pagsimba sa kadlawon, dugang mga grasya, and our wishes, our prayer intentions will be granted. That's great. That's awesome, no? Anindot nga mga pagpadayag sa pagtuo apan hinauton ta nga dili ra pud diha kutob, no? Kagabi human sa misa, adunay miduol nako og nangutana, Father, pwede na ba kining misa sa gabi nga Misa de Gallo, or kinahanglan pa ba gihapon nga mosimba ko sa kaadlawon o kumpletohon nako ang siyam ka kaadlawon alang sa akong mga intensyon, no? Sa tinud na naglisod ko pag tubag sa maong pangutana, no? Akong gipasabot kagabi sa misa nga nagamit kita sa color nga violet kagabi, no? Color violet ang color sa istola, no? Subay usab sa guidelines sa Commission on Worship sa atong Archdiocese. Pansauban nga mga lugar tingali, gi-anticipate nila ang Misa de Gallo o nobina misa sa Birhen gihapon bisan sa gabi. Pero din sa ato gihatagan og dakong pagtagad, pagpakahulugan og ipasabot nga ania paghihapon kita sa panahon sa Adbyento, sa pagpaabot sa taliabot. Ang mga misa sa kadlawon adunay unique and cherished Christmas tradition uban sa mahal nga Birhen Maria. Aduna siya'y lahi nga paghatag og pagpakahulugan sulod sa liturhiya. Kay puti ang atong gigamit, unya adunay pag-awit sa himaya, adunay paggamit sa insenso uban pang mga dayan-dayan diha sa liturhikanhon nga kasaulugan. Samtang sa misa sa gabi ipabilin nato ang atmosphere sa Adbyento, violet, walay himaya, walay paggamit sa insenso, no? O mao na ang gihatag nga guidelines, no? Anyway, this is a unique and cherished Christmas tradition in the Philippines, kining itawag nato nga Misa de Gallo, that translates to Roster's Mass in Spanish, emphasizing early morning timing of this celebration. Aron ang mga mamumuo, mga farmers nga mosayog trabaho, makasimba, makagahin og panahon uban sa kinatibok ang sakop sa pamilya, no? Sa uban nga mga nasod wala ni nang didto ko sa Brazil na pulo ka tuig, moabot na ganing Disyembre nganing mga pitsaha, mingaon gyud ko kay Waman didto sa mga na-assign na akong lugar didto pa ko sa Brazil, wa may Misa de Gallo.
bisan misa sa gabi wala. Adunay nobena sa pamilya. Dunay giandam sa Archdiocese of Cuyaba, Archdiocese of Curitiba sa kinatibuk-an sa simbahan dito, pagnobena sa pamilya sulod sa tagsa-tagsa ka panimalay, lahi nga tradisyon. Sa laing bahin, maurag gihapon pod ang gipasabot ni ini actually, and part of the tradition gikan sa mga Spanish friars nga ni adapt og mi adjust sa kultura sa mga mamumuo, sa mga farmers, sa mga trabahante dugay na nga mga panahon. Adding significance to families attending the mass together, this tradition also fosters unity and spiritual connection among members of our community. So, para nako, dili lang nato libugon ang atong hunahuna, no? Mag-count sa mga numbers or sa oras o sa unsa ba, no? Nga makumpleto gayud kundili ang atong mga maayong tinguha o usab, no? Ang atong kinasing-kasing kinahaladman gayud nga pagpaningkamot nga mahibalik kita ngadto sa Ginoo. Mao kini ang gipadayag gitinguha diya sa atong mga pagbasa. Balik kamo sa Ginoo, no? Sundan ninyo ang iyang mga pagtulunan, no? Sunda ang hustisya, buhata ang matarong. Padayag kanato nining unang pagbasa gikan ni propeta Isaias. Sunda ang hustisya, buhata ang matarong. Puy ang kinabuhi nga maligdong, kaysa dili madugay, luwason ko kamo, o ipaila ko ang akong katarong. Bulahan ang tao nga magbuhat niini sa kanunay, og magtamod sa adlaw ng igpapahulay, og dili gayod magpasipala niini, og dili magbuhat sa dautan. No? So, sama niya na ang gipakahulugan nining tanan sa mensahe usab diya sa ebanghelyo. May mga tao nga nagingon kinsa man kini siya nga nagsaksi mahitungod sa kahayag, mao na ba gayud kini ang manunubos, ang manluluwas, no? Mao na ba kini siya ang giingon gipanagna sa mga propeta o sa karaang kasabutan? Gipadayag kanato ni Jesus diya sa ebanghelyo, no? Ang mahitungod ni Juan, no? Nga nagsaksi mahitungod sa kamatuoran, apan wala gayon nagpaila sa iyang kaugalingon nga siya na nga siya mao ang kahayag. Gani sa iyang pagpamulong nagingon, igo ra ko nag-andam, igo ra ko naglatid sa unsay ang ngayan nga pagabuhaton, alang sa pag-abot sa mas labaw pa kay kanako. Dili gani ako igo nga mubadbad sa higot sa iyang sandalyas. Kay nalibog mga tao, may lain pa ba nga among paabuton o siya na kini nga nagsaksi kanamo mahitungod sa kamatuoran o mahitungod sa kahayag? Gipatinaw ni Jesus sa iyang mga tinunan ug alang usab kanatong tanan. Si Juan sama sa suga nga nagsiga, nagdanag o gikalipay ninyo ang pagpahimulos ug makadiyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan, ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan, mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga ako mao ang gipadala sa amahan, ug wala nay lain pa, no? So kini ang dakong pagpakahulugan diha sa atong mga gimbuhaton, no? Si Juan nagsaksi sa kahayag, apan wala nagpaila sa iyang kaugalingon nga siya mauna at dunay mas labaw pa. O nasayod kitang tanan, nakaila kitang tanan, si kinsa siya nga atong gipangandaman, si kinsa siya nga moabot. May abot na actually, apan taliabot usab ang iyang ikaduhang pag-anhi nga maghingpit sa tanan. Isip mga binunyagan, isip mga sumusunod o mga bagong tinunan sa atong Ginoo nining atong panahon karon, mamahimo sa bunta kitang sama ni Juan
mga gagmay o dagkong saksi alang sa uban. Wala nagpaila sa atong kaugalingon ka kita na mao ang manluluwas o unsa man nga mga buhat atong gipakita gihatag sa atong mga kaigsuonan na nasa malisod nga kahimtang nga kita mao ang sikat, no? Adunay mas labaw pa kay kanato, adunay mas labaw pa ni Juan. Nining atong mapadayunong mga buhat diya sa pagpangandam, nining atong mapadayonon nga pagsunod sa atong tradisyon, sayod kita nga siya ang magahatag sa tanang grasya, no? Na nindot man pod nga makumpleto nato ang siyam ka adlaw, siyam ka gabi, siyam ka kadlawon apan kung usahay dunay mga kakulian ug uban pa ang labing importante, no? Ang mga buhat nga maayo, mga buhat nga makatabang sa atong isig katao, makapalambo sa atong Kristohanong pagpuyo sa kahiusahan sa pamilya ug sa katilingban. Kining tanan matud pa sa atong Ginoo nagsaksi mahitungod kanako nga kamo ako nga ako anaa uban kaninyo na tawo na apan inyong gipaabot usab ang ikaduhang pag-abot dinhing pito niya ang tanan sa iyang gugma o kaayo.